Mga kapuso, karong buntaga atong sayron ang benefits kung ikaw usa ka vegetarian. Atong makauban karon si Julie Limang. Ma'am Julie, mayong buntag ug dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, ma'am? Maayong buntag kaninyong tanan. Maayo ko. I feel good, I feel healthy. Salamat sa pagpangutana sa ako. Ma'am, unsay pasabot kung ikaw usa ka vegetarian? Unsa lang nga klaseng food ang imong ginakaon? Pag vegetarian ka, ang pasabot ana is plant-based. But under sa vegetarian, daghan na siya nga klase na ay tawag nila ovo-vegetarian, nga kakaon ka og itlog, pero wala, dili na kagakaon og mga meat. Na asay lacto-vegetarian, nga gakaon ka og cheese o gakaon ka og milk from animals. Naapoy pescatarian, gakaon ka og isda lang and gulay. Then naasay katong purely vegetarian, vegan ang tawag, wala gi animal products involved. So kato siya. Ma'am, pila nagakatuig nga vegetarian ug unsa ang nag-inspire sa imo nga maging usa ka vegetarian? 12 years na ko nga vegetarian gyud, nga meaning once in a while makakaon ko og itlog tungod sa cake siguro nga akong nakaon, and then nag-inspire sa ako to be vegetarian was 2006. Medyo na-interested ko to do yoga, to want to learn meditation. So while gatuon ko og yoga og meditation, appeal di ay ang pagkaon dito. So dito ko nagsugod sa akong journey of being vegetarian. Ma'am, curious mi ba? Paunsa ba nimo gina-prepare ang imong meal? Na ba kay schedule o kining ginatawag nato nga meal plan? Actually, ako man ang ako ang organizer sa The Veg School. Ang teacher Ana is from Singapore and Malaysia. Then ako siyang gidala sa Philippines for the past 4 years already. Dito ko nakatuon og deeper meaning sa bagyod ang vegetarian. Before, ang vegetarian for me is basta lang makakaon lang og gulay. Di na ko kabalo sa mga combination, kanusa, kaunon ang a certain kind of food. Wala na sa akong hunang-huna. But then, nakatuon ko sa iyaha. So in the morning karon, kabalo na ko sa timing nga gadungan ko pag-rise up sa sun. Kani ang akong pamahaw karong buntag. Being a vegetarian, so careful ko na at least daghan colors o assorted ang akong breakfast para makuha nako tanan ang nutrients nga kinahanglan sa akong lawas. So na ako'y kamote, yellow kamote ni, na ako'y orange gikan sa carrots, nga ang akong gibutang kay oil, pwede olive oil, pwede sesame oil, any good oil. Then gibudbura nako siya og black sesame seeds and pepper and salt. Dayon na ako'y tanom nga arugula, so gibutangan nako siya og greens, and na ako'y tomatoes for the red color. And I put cashew nuts for another added protein, and nakapalit ko gahapon o coconut. So akong drink ang iyang juice o kauno na ko iyang meat. So this is my breakfast. Ma'am, unsa ang imong nabati nga health benefits isip usa ka vegetarian? Daghan kay kong energy because ang ako sigurong body dili na ako kapoy sa pag-digest sa mga bugat nga pagkaon. Pagkatapos, so far sa akong edad karon, wala pa man siguro ko'y gipati nga mga hypertension, cholesterol, wala pa karon. I hope wala dili sa no kay giabusar baya pod nako akong lawas during my younger days, o syempre i-consider pod nato atong genes, no. But I feel lighter, very light. Ang ikaduha,
ang akong mental state of mind, mas kalma ko, less ko ma-stress. So I think na ang benefit being a vegetarian para sa ako. Ma'am, sa mga buot mahimong vegetarian og katong magsugod pa lang, unsa ba ang challenge sa pag-transition ug unsa ang imong ma-advise kanila? Ang ako good number one i-advise is ayaw ninyo pugson. Don't be too hard on yourself. It takes time, you know. Pila nakakatuig nga dakaon og karne, so dili na siya sayon nga kalit lang ka overnight imo siyang ibag-uhon. So siguro kung let's say sa isa ka 1 week 7 times ka magkaon ng karne, siguro for 1 month i-lessen nimo nga mahimo na lang siya og 6 or 5 times. Tapos later on sige na kagdugang og mga vegetables sa imo plant-based sa imuhang kaunon. Second, be creative. Kaya syempre kung pirmi salad ra ang imo kaunon o pare-pareho, dili gyud ka ma-motivate mo kaon sa imuhang plant-based na pagkaon. So same na gihapon na siya sa kung dili ka vegetarian, you need to vary ang imuhang pagkaon. Diversity gyud is the key word. Daghang salamat Ma'am Julie sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Amping pirmi, ma'am. Maayong salamat po. Mga kapuso, tutok lang mo kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.